Ya kami karon din sa Urmaca, sakop sa atong lungsod sa San Francisco. Diin gihimo karon nato ang Global Youth Day. Kauban sa mga 5 ka distrito karon nga nagsalmot gikan sa San Francisco Central, sa North, sa South, ug sa Anuling District, usab ang Rosario District. Diin panghatag-hatag kami og mga relief goods o uban pa sa matag kabalayan o kung napumighimo karon nga feeding program. So among gi-encourage ang atong mga kapatanunan kay ang Global Youth Day kini gimugna gikan pa sa ato ang mga pangulo sa General Conference padulong sa local church aron sa paghimo og community service ug usab kita makatabang sa mga katawhan dinhi labi na sa pagpahat sa buluhaton nagisangon ka nato sa atong Ginoo. Ori ako ikasulti may hapon ka nato. Wala nag-inidriya mo. Wala. Mayong adlaw kanatong tanan. So, we are from Anuling District. I am Mayor Zamora and this is Brother Harry Zamora, our Vice President. So, ang among yung maingon sa among JYD karon nga gipa tagayon diri sa Urmaca is grabe makita gyud nato ang karasigon sa mga batan-on, ang kakugis, ilang sa matag usa ang ilang kalipay nga makatabang diri sa katawan sa Barangay Urmaca o hinaot nga magpadayon sa kangkadungturan ang karasigon sa mga batan-on hangtod sa kadwa nga pagbalik sa atong Diyos. With faith in our hearts, we reach for the skies. A community transformed this status quo. Maayong hapon sa tanan at happy Sabbath. In behalf sa San Francisco North District, kami nagpaabot sa dako kaayo nga pagpasalamat sa tanang kabatanunan nga naging-ugong diri sa ato ang Global Youth Day gihimo sa Barangay Urmaca, Lapinigan, San Francisco, Agusan del Sur. Ang atong mga kabatanunan malipayon nga naghatag sa mga pipila ka mga basahon nga ilang masabtan ang pulong sa Ginoo. Kami nagalaom nga kadtong mga pagkaon ug mga libro nga ilang gihatag sa mga katawhan makadala to kanila sa tiilan sa atong Ginoo ug kitang tanan magkityanay sa langit ug purianan. May hapon ug daghang salamat sa tanan. So happy Sabbath sa tanan no ug happy Global Youth Day. So karon adlaw nalipay ko kay ako experience ako ginani nga activity og kaning nakoy mga uban nga makahilubilubot sa mga atong mga kaigsuonan sa laing-laing distrito sa Cluster 4 og Maayong hapon ug happy Sabbath. Nahimong magbalampuson ang atuang gipatigayon nga Global Youth Day nining barangay sa Barangay Urmaca. Nga diin among nahimamat ang atong mga igsuon diri sa Barangay Urmaca. Grabe gid nga na among nasaksihan ang ilang kalipay sa ilang mga balasahon o mga pagkaon. O kami nagnagaingon, I will go! On behalf sa Cluster 4 officers, akong ipaabot ang akong kinasingkasing na pagpasalamat ngadto sa mga nagasuporta kanamo labi na sa mga district pastors ngadto usab sa officials dinhi sa Barangay Urmaca ug sa tanan nga mga kabatanunan nga mig-join alang sa kalampusan sa ato ang Global Youth Day dinhi sa Cluster 4. Daghang salamat ug mayong adlaw.